Maubitaw na no nga samtang buhi ug baskog pa ka diri sa kalibutan, dapat magsubay ka gyud sa matarong, maghimo jud kag mga maayong binuhatan, buhan pag-abot sa panahon nga magluyak ka, magsakit ka, or mawala na ka diri sa kalibutan, daghan kaayong mawili sa imuha. Pero kung ang imo ganing binuhatan puro kabuang, unyag mawa ka, unyag masakit ka, hilom ra kay na sila, wala kay madungog. Pero sa ilang hunahuna o sa ilang kasing-kasing, makaingon sila nga, may rasad nga ni pahulay na siya. Mao na no magbinuutan ta, magminaayuta, para daghag mahigugma, daghag mawili nato, daghag maluoy, daghag motabang. Di ba? Magminaayo jud ta. Ah.